Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, naka-community quarantine pamangyod tang tanan. Mas maayo kuno nga karong panahon na gamito nato ang kahigayunan aron daghang tag makatunan sama sa mga gitanyag karon nga mga online classes ug mga online lessons. Inay nga tibok adlaw lang mag-star o mag-standby sa balay. Mao karong buntaga mga kapuso. Makauban nato kay atong higalang copywriter di siya sa usa ka advertising company nga migamit sa kahigayunan karong panahon sa ECQ aron daghang gyud siya makatunan ug ma-enrollan nga mga classes. Daghang salamat sa pag-uban kanamo si Carmel Claire Therese Estenzo gikan sa Danau City. Good morning, Carmel. Good morning, sir. Yes, magsugod ta. Karong panahon sa ECQ, we learned nga murag daghan-daghan ubay-ubay ka og mga gi-enrollan nga mga online nga mga lessons. Can you tell us more about this, Carmel? Yes, sir. First week of April, nakahuna-huna ko, nilain ako sa akong routine, like daily yan. Nahuman naman ko sa akong output. So nakahuna-huna ko, why not mo discover of something new? Mangit kay daghan naman gid kaayong makita sa internet. So mo to nakakita ko sa Google Fundamental Digital Garage. So naa siya fundamental marketing. Nindot man gid kay siya, na-encourage ko kay naa siya certificate niya. Thorough kaayo yung discussion sa digital marketing. After that, nakaka-discover po ko sa TESDA. Okay. So, dito murag upat ka courses ako ang na-take so far. Nakita-an ra sa kuto siya murag gi-promote or something. Then after that, nakakita ko nga Sister Howie Severino nag-offer siya og free online Zoom session for baybayin. Then murag na kauna-una po ko nga why not akong i-try aside sa fact nga magkakita ni Sir Howie or magkakita nice po siya nga new lesson po siya, new knowledge kaya wala ko sa idea about baybay. How was it like ang imong pagkat-on sa baybayin online, Carmel? It's challenging, sister, kay wala may murag panang part nga murag magsuwat yun and all. But ang basic knowledge niya, yung background, yung naka-discover ko nga na naka-encrypt di nga mga text, mga characters sa ato ang palibot, sa passport, na sa mga parka. So, dito pa ko, Mr. Howie pa ko nakahibawa about that. Ano ito sa TESDA lessons o mga classes nga imong gi-take, Carmel? Unsa man ni siya nga mga courses nga imong gi-enrollan? Ang primero na kong gi-enrollan, sir, is related sa ako ang nahuman na course, which is communication. So, ang ako nakita nga naangad to is ang workplace communication, how to respond sa communication within the workmates. Then after, nakakita ko nga na may finances. So, ni-try po ko og enroll sa manage your personal finances kay since nag-earn naman sad ko. So, why not? Murag, nice po siya nga chance to learn how to save, how to allot sa sweldo and all. Then last kay nagsige ko discover ko sa may lain diri nga kanang pwede na ako makita. So nakakita ko sa introduction to food processing. Aside sa fact na food siya, nindot man sa diya mo venture out into something out of the box, dili ako ang field. And then ang nakanindot ani Carms kay after nimo ma-complete do na gyud certificate nga ihatag nila. Yes, sir. Na-ay certificate. Then nakakita ko sa news nga kani nga certificate is pwede siya assessment na lang inuhang kuwang sa TESDA, makakuha na kag national certificate. Something. Oh, alright. Ang bayad ani is libre tanan. Alright. Libre tanan, libre kaayo. Okay. So ang imo lang yung kinahanglan nga puhunan, ang imo lang yung computer or laptop ug ang internet connection. Yes, sir. More good. What's next for you, Carms? Unsa man nangita pa kag lain na pud dihang kurso nga pwedeng ka-enrollan? Actually, sir, nag-enroll ko rin sa edX. Mag-free siya online courses po sa Harvard. Satellite site, something. So, nangita ang akong gi-go ron, padong pa ko sugod actually, digital branding and engagement. So, murag tanan gyud ma-relate sa akong kurso. Finally, Carm, message lang nimo sa mga tao daghan man gyud ta ani og
magkugi lang yun og pangita online daghan gyud tag makit-an dai kung makat-unan. Now is the time to give sa ato ang self kay daghan na busy gid ta for so many years, na busy ta sa work, karon murag ni hunong ni pause ang kalibutan, and why not make the most out of it? If ang online course is not for you, then spend more time with family. So at least man lang murag years from now maka-look back ta nga kanang nagunsa day ko katong time na COVID, so swerte na kaayo ta kay ang ato arang task is to stay at home. So unsa tong gibuhat while nagstay at home, so make it worthwhile na lang while under quarantine. Alright, on that note, magpasalamat mig dako. Thank you so much for joining us this morning, Carmel Estenzo.